guys, good morning na naman. Maninigsagi ulit kami ng ano ngayon, pagong. Iba na naman kasama ko. Iba na naman import ko, si Ogan. Okay guys, sana makarami ngayon. Kalatapos lang ng baha dito sa amin. Malakas ang tubig, saka medyo malabo. Sana biyayaan tayo ng ilang pagong. Okay guys, stay tuned na lang. Presyo piliit na sampalok, may bunga, dwarfs, dahil bunga. Hindi totoo yan. Ayan o. Sulsulan. Ano pagbabante niya? Oh, jagdan ta. Oh, jagdan da. Kunaman ta pangkubulo dun jagdan da. Paigid mo gamin kita ko patamatinag. Baka kumalanan. Kalakalan. Buwan nga mamugig ka na na. Ngatom lang yung tali nga sini. Nagatan na ka. Okay. Yun lang talig ka naman Mga japag-aw. Hindi, tiga na ka. Saan ko ito Talang kalitig ka na. Ngatom lang. Pagwa mo to yun na 90 semento nga to. Ta. Wah, zero. Bakit kasi? Di pala Ganun. Ganun. tangke nyo. Bata mo na tan. Pero din na ito chinilas. So, may bata ng dola tata.
Na, butaan mo na. Diyan ka ba nilo ka? Gawa mo lang ah. Yun. Tayo. Alang ha? Naalala ko. Gawa niya ito ba? Nalangal. Yan, dan mo lang ah. Hindi. Oh. Basit po ka. Basit. Bahay! May buyod na ako. Nagalo to kan. Hey, babaan. Talikod ka kami na bago ka bumaba. Kasta Gigara mag nag-nervous. Oh, Gigara ako madagtulid ata. ang sangat. Baliti. Umuguguyo dun ah. Hanga magigaran. Bulak natin ay. Tukul mata kayo. Basta. Gi bulikan. Lumbok. Dito. Lumbok. Ah, Lumbot. ulit guys. Balik guys, kano, mula niyo kan. Pwede na yan guys. Don't get seen, last one. Bata mo na boy. Di amo na, ini batang na garuda. Alaw kan. Naulaw. Baba mo na. Saka. Nasaka. Hindi ko lawan. Bata mo na pa. Naman ng Nicolot. Tama na boy. Tama na boy. Sasaka. Nasaka ko. Nasaka boy. Natandalutan. Tingnan yung sunod-sunod. Yung sunod na kayo. Siraan ka nga. Wala pa naggindan.
Pang-apat. Pang-apat anong? Gago! Pang-apat. Ha? Hindi may ka dati. Ano? Kaya. Alam niyo ba na? Yun naman. Hindi Ay. Sama na takot gadag. Ganun tatatuloy. Pagkan. Medyo pa yun. Pang-apat. Si ugat. Basket. Pang-5, guys. Ma'am, galing mo pala dyan ah! Hindi ko alam ah! Kagat na ba? May batan ng rosta. Ang lima guys. Ang lima. Ang 5. Gubasit na bungo na. Kamu tipaltog niyo kan? Hindi na mapagka. Okay guys, jumbo. Tengad. Okay, diso. Diso dalam menjagdahan. Guys, Okay. Okay guys. Yan. Ito si Ugan, taga-akyat. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Makauli ko. Ay makauli. napyag? Okay guys. Oh, chinelas niya.
Ito yung tama, oh. Leeg. 2,000 years later. Yun guys, uwian na guys. Maka-anim kami na pagong malaki yung huli. Ito yung pinakamalaki. Salamat guys sa biyaya na binigay sa amin. Okay guys, dito na lang muna.